patay ang mga badi. Ganiyar matag pinaabot diri wa mo gihapon nawag si Tiburcio. Sugom to nawag gani ha. Hilota sa hilota. Pamungitan ako mga kaliguan ha. Gigutom mo paabot. Nakita na sa luto. Maltagpan be. Uy, ano naman ang mga bodyguard na Ay, kung may ang busuwag na. Ayo. Ano po? Pabili po ng pandesal. Tatlo po. Wala na po. Kamu di warung Cold Spring. Ako tawagan sa puso. Tawag. Hello. Uy. Musta nang dapat Tiburcio? Buswang. Nakakita na kong kaliguanan. Pero, wapa ko kibaw pilay bayad, ani? Ari na mo kay mga ligo na ta. Sige. Ara na may padong. Pang. Dara atong service. Bye. Ay, boss, kunin mo. Oh, boss. Dara oh. Asa man? Na. Wow, it's very high, yes. Sakay ko. Musa. Morning, Diwana. Ngit sa Oh, siguro. Oh, umak. Ay, kayo na. Dapat ko kay buhay kayo na mo. Mugro ni Giwanon? oo. Usong! Oh, boss. Dara si Tiburcio. Buswang, uy. Mauna tong tingin sa mo, nakaliguanan. Pero, Asa wapa man? ko kibaw pilay bayad, ana. Ay, sus. Kasi ito naman ako, pobre. Palito na akong sunugan. What the fuck? Ay, sisa. Silaw man rin napita. Ang sa shid. Ang shid. Oh, dara boss. Silaw gyapon. Ang sa. Tara boss. Ay, kana. Pinagin. Kiri, tara. Uy, isa. Kilid ni napita dre. Uy. Matay. Ang among kaliguan nito kay helicopter man. Kita yan nyo. Hingi lang. Saro mo ha? Sigo kakailan ako. Okay, sir, sir. Ako'y tag-iya sa Boss ni boss. Iligan Beach Resort. Yan, sir, ito yun ito eh. Ngita may kaliguanan nga kanang mahal-mahal. O, dali, sir. Dali. Mau na mo kaliguanan, sir. Nya. Pila may bayadan eh? Tagsaga to sa ulang. Ang usa. Ginoo. Sir, asa man maligo gid mo, sir? Asa man tagsagatos ani? Kanang napita, sir. Asa man? Kani. Kanang nakita niyo mo na sa gatos. Tanan. Uy, wa man ni ko ah. Okay, sir. Gablu-blue, sir. Gablu-blue. Gamay ra gid ani, presyo ah. Ako sa day gusto nimo, sir. Kanang mas ubos-ubos ani. Na, sir, na. Nakoy namin buhat ito bagong na-renovate. Asa man? Naganaga ba to? Oh, Sige, tara. Mas mauna yung ubos-ubos, sir. asa kani? Oh, kaning napita, sir. Parat man. Mga bitang ubos-ubos, sir. Pakpunti karon. Mo ni kinaub sa ubos-ubos ninyo? Oh. Saman mas nakayon mo dire? Why, pre, sir?
mo pa pagkabuhat ato. Asa man dapita? Kana nindot ha? Free ba? Oh, Free. lagi sigurado kay na. Ta. Among gipangita mong gid kay kanang tin-aw kayo nga libre. Lagi, siguro tinuod lagi ni. Mo ni libre naman sir. No, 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 no. Pagbuhat na mo ni, renovate mo lang ganin eh. Sama na kauyan mo? Kauyon ni. Ari ni sir. Maligon ta. Maligon na ta, boss. Sisi. Ubuas sa ungkot. Taro nga. Yung basa ko. Taro nga na, insik. Taro nga. Uy, taro nga agad. Uy. Ano yun? Libre, boss. Libre, boss. So, welcome to our new video from Jimsob TV. Shoutout kay Jiho Mauas Olivar na sa Taiwan o kang Kat De Leon. So, maor na guys for today. Then, follow na mo sa among Among YouTube channel. Okay, click na lang ang kuan, notification bell. Then, pwede po mo mag-comment para ma-shoutout. So,